Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ko natong tanano, kumusta? Adlaw dahil karong Merkulis no, March 11 o English Mail 26. Kadili pa no, shout out ay ko no sa tanang nagkabaybay no, labi na nila ni Lid Sibnin, ni James Sabrero, o sa tanano, ganun sunod sa aking upload na gikan sa RMN Drama. Salamat kayo mga ka-followers no, o mga ka-listeners o karon no, dito maglangan ni anak sa taylaing handumanon sa sakabit no, o kini ang akong kuliran ato na siyang gidugtong no, mga ka-listeners. Sabi ko no, salamat kayo sa pagsubaybay, sa pagpaminaw sa akong itong upload ay no. Niya ang handumanon sa usak awit o ito ang akong kuliran. Handumanan sa kaawi. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Zoe. Sa dili pala ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. The Man Who Can't Be Moved. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Zoe. Kapuya, uy. Ting klase na sada. Ay, dili aras panahon, uy. Bago pa ganito ni bakasyon, klase na sad. Zoe! Dali na, oy! Zoe, nag-usap pa magkadiha. Gitawag na kang papa ni mo. Kaya iya na kang ihatod sa eskwelahan. Kadiyot sa ma. Kaya wa pa na kumahuman andam nga akong mga gamit. Ay, pastila ni mong anak ka. Imo unta nang giandam gabi eh. Sige na. Tinguha na diha kay Zoe. nag-watch papa mo. Zoe, dali na, kay malit na niya gusto kong trabaho. Naanak ko pa! Asa man yung uban akong mga classmate? Huwag ko makakita nila. Day Zoe! Day! Kasi may nagsinggit-singgit, uy. Hoy! Day! Oh, uy. Hi! Baby na ko kinsa nagsinggit-singgit. Ikaw man day ni Day Chanel. Yes, of course. Ako in town ni no. Ang gwapa ni mong amiga. Apin ako, di na ko muskwela. Nga na din taon nga nakaingon man ka. Dili na ko mo eskwela. Ang, dugay naman kay kang niabot. Abin ako, og nagminyo na ka. Saba, uy. Dali na, uy. Adala ka sa tong room na. Ay, ni aram ka din nagikod-lingkod ilam sa kahoy. Gaya rin kung nangita ni mo. Nga naman, Day. Mang snacks na, uy. Busog pa man ko, Day, uy. Uyugin na lang ko, Bi. Kailain ka ayog may kauban, uy. Na, sige. Tana. Sure ka nga dili ka mo snacks? Di lagi, kay busog pa ko. Sure. Sige. Wata lang ko ha kay kadiyot. Kadiyot na kay ko. Nara ko'y paliton ha. Sige, Day. Magpaabot ako ni mo dinis Daplin. Okay. Ay. Ang cellphone lang sa kubi. Samtanga. Magpaabot ko ni Chanel. Ay! Unsa man ka, miss? Mangyabang man kag tubig. Saan ni mo? Kaya nag-alik ka niya sa daan. Excuse me? Wa ko mag-ali, ha? Ngayon ako sa Daplin. Unsa man ka? Dala ka mga sorry na ko? Nababuan ba ako ni mo? Surihan ang naong mo. Oh. Sa mga tayo, mangita ang gagaway. Wala tuyo away. Sawa. Nasa daplay ng babayo, pero imog yung gidool aron yaban og tubig. Ya, hala lang bla.
Oh, Tia! Hey! Tia! Hi. Ako lang mga sorry sa gibuhat sa akong kauban, ha? Imo tong uyab? Oh, dili. Ako na tong amiga. Ako na si Dave. Ikaw? Zoe. Gamitan na akong jacket, oh. Kay, basta kayo ang imong uniform, oh. Okay ra, uy. Sige na. Gamitan lang sa ni. Ibalik lang ni Ugma. Ikaw, good. Salamat, ha. Ang ayan kay ka sa jacket, day. Saba, uy. Lagi. Kanang day, feel na ko no naibog to si Dave ni mo. Ibog good taon. Naluoy ra to siya nako, uy. Kay gibubuan bi akong tubig siyang amika. Nakakita bitaw ko sa gibot ato iyang kauban. Maldita sa kay tubnahong, uy. Naunahon kaayo. Gusto og away. Ay, kay, uy. Bahala siya, uy. Dili ko motubay niya. Dili ko gusto sam. Kag kinsa ba ng jacket? Kinsa ng jacket ang imong gisulob? Sa ako ning classmate, ma. Ako ning gihuman kay gitugnaw mo ko ganiha. Classmate o uyab? Ha? Akong classmate, ma, uy. Akong amika. Aw, lagi. Ay sa pagpuyab-uyab, ha? Tiwasaon na ng imong pag-eskwela. O, ma. Ay, salamat. Manigit in taon ko sa mga assignments. Ay, mag-cellphone sa ako kadiyot, be. O, na ko matoka. Oh. Uy, ni friend request man si Dave na ako. Ako na lang siyang i-accept. Dave, ako nang iuli ang jacket. Thank you, ti ay ha. Thank you, Sam. Sa unsa? Sa imong pag-accept na ko sa Facebook. Oh, okay ra, uy. Manawag niya ko ni mo, ha? Kung nanak sa inyo ba, eh? Kumusta? Okay ra. Zoe, naunta ko isulti na mo. Unsa man na? Unya, di ka masuko. Dili lagi. Di ka masuko kung mingon ko ni mo, I love you. Oh. Manay tinawad, Zoe. Sa una ko balang pakakita ni mo, kinahanakay ko ni mo. May chance ka ko ni mo. Bitaw, uy. Mutag-anak ko ni mo tinuod. Ganahan jud kaayo ko ni mo, Dave. Kuno na, kita na. O, Dave. Ako na kang gisugot. Salamat, love. Love? Oh, gusto na ko nga, love ang atong tugan na eh. Ikaw, good. Naol, nanay uyab. Ikaw, giday. Hala, oy, bitaw day, oy. Klaro magud kaayo nga may gusto si Dave nimo. Mao good luck sa inyong relasyon, ha? Love, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Kanusam ko na mo doon sa inyo. Anong sa ba imo kong ipailaila sa mga parents? Love, sorry kaayo, ha. Dili pagin mahimo nga ako kang ipaila sa akong mga ginikanan. Ha? Nga naman? Dili pa man ko sila gusto nga mag-uyab-uyab ko. Kay gusto ni mama nga mahumanon ako sa akong pag-eskwela. So, ito pa. Ingon ini lang ta? Magtago-tago sa itong relasyon? Oh, love. Dili pa kami humakitan sa akong mga ginikanan. Oo, ayos rin na eh. Muram ni kong criminal. Magtago-tago. Love. Ay, pila naman rin kagabi eh. Ngawa naman chat si Dave na ako. Dili man ang tani siya yung ini. Unsa ba kayo nahitabo niya? Nagbuwag na day mong Dave, day? Ha? Wa man day. Nga na di ay. Ay, naman ko inisulti na ko, day, nga may uyab si Dave. Iyaharap ko ng classmate. Dili ko mo tuuan na day. Dili makahimos pa binuang si Dave na ako. Bahala ka ha kung dili ka mo tuo. Basta ako lang kang gipahibaw nga may lain ng uyab si Dave. Iyaharas ang classmate. Dili ko matuos kisulti ni Daishanal na ako. Way laing uyab si Dave. Ako rang iyang uyab. Oh, si Dave ni chat. Love,
Sorry nga ako ning buhaton nimo. Dugay na untanin akong insulti nimo. Pero nahadlo ko. Basi masakitan ka. Mong ako na lang ipaagi sa chat. Magkigbuwag na ko nimo. Kay may lain akong kimahal. Kasakit na gibuhat ni Dave na ako. Dili na mahimo. Ako siyang tawagan. Dili na siya makontak. Kung mauna, giblock na ko ni Dave. Ganun mo man nabuhat na ako, Dave. O sumay akong sakay mo akong gipasakitan. Dave. O ako magdahom nga makahimos na pasakit si Dave na ako. Pila ka buwan ko nga nag-antos o na ako naka-move on. Hangtod nga nahuman ko giskwela o ni-graduate ko nga usa ka high honor. Ginhinalang ko to o daghang salamat sa pagdagkating akong tampo. More power sa RMN. Mao kadto mga higalang kaagi ni Zoe nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga nakalahan. The Man Who Can't Be Moved. Ang mga kaagi gibata na rin sa radyo ni Ricky Porcelo Garing, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing po gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpananaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ding tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Klang Klang, 17 anyos, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga kaugatan sa akong kalawasan. Aron inyong hisabtan, ingon ni inyang mga panghitabo. Baya, no? Kakugihan, yun akong anak. Humananilig. Namlansya dayon sa mga sinina si ang manghod. Malingaw man kung mamlansya makod. O nala, sige. Ikaw lang una pamlansya, anak ha, kay mapahawa ikog balik. Nakaluto na ko dito. Kung gigutom ka na, kaon lang unya ha. Oma. Ay kalimot pag ibots plansa day ha. Oma. Ay, kadagan ba ninyo? Kasandin ko eh. Klang-klang. Ma. Hukas ka mas mga plato. Oh, nga na di ay. Uy, sa kang bataa ka. Di man na pwede manghugas kung ikaw kang namlansya. Nga naman, ma. Hala, mapas mo ng ugat ni Muday. Ang sama? Pas mo sa ugat? Oo, may ingon sa akong mama, Jay. Mao ko na kasagaran nga tuo sa mga katigwangan, day. Pero ako, no? Dili siya kong tuo, anak, eh. Ha? Lagi! Sa una, matuo ko, pero karon nga, nako. Murag dili na kaya kong mutuan ng mga tutuo sa mga katigwangan, yun. Mao ba? Pero ikaw, mamamanin mo, sundan na lang siya. Ay,
salamat. Presko na gyud ang akong tiil. Klang-klang, Ma? gikan kang naglakaw niya ng hugas kasi imong tiil. Oo, nga na day, ma. Hasta na, bawal? Ay, ambot lang gyud nimo klang-klang. Di gyud ka mo patuo sa. Ha, awa bitaon niya ang tiguang nimo. Magmahay ka man gyud ba? Ma? Mama, nanghid ko, pi. Birthday manggod sa ko ang amigang bayot tong Sabado. Nya sa beach siya mag-celebrate. Okay na mo upan ko, ma? Dili man ka na overnight. Ay, dili, uy. Maayo hinoon. Sige, mo sugot ko. Pero dili ko gusto nga maggabihan pag kagpauli, ha? Dili, ma, uy. Wa pa ngit-ngit. Nana ko din hisbay. Maayo kay gitugtan kasi imong mama nga muuban sa akong birthday ron. Oo, uy. Musugot ra man ko na siya. Basta di lang mag-overnight. May ato ba? Puti ali ni mo sa. Klaro kay mong mga ugat. Lagi, uy. Lagi panahon nga klaro gid kay siya. Nang si panahon nga dili resad. Mao ba? Ay, tanak oy. Mangita tagkatis nato dinhi kay tingalig. Mapuno ko niya sa Sabado ra baron. Ata na. Nga naman ang imong tiil, imo man ang giisa. Akong gihang makipuy-puy kaayo. Taas-taas magudong among baro sa eskwelahan ganiha kay naami activity. Unya nang hugas na sad kas imong tiil. Ha? Wa, uy. Lagi. Kay madukdukan gyud ka kung nang hugas na sad ka. Ma. Nagdako ko nga naanad nga magsigig panghugas sa akong tiil ug kamot kada human ako sa akong buhaton. Mopatuo man ko ni mama pero kasagarang mahitabo malimot kit ko. Mura bitaw nana sa akong sistema nga manghugas dayon sa akong tiil ug kamot. Pag una, wara ko kay wara man sa nahitabo. Hangtod sa magsigi naman og ngulngul ang akong batiis, unya nakabantay ko. Mura man og nanggawas ang akong ugat. Unya, Mao na nay akong giingon ni mo klang-klang. Barikuson gyud ka anang kagahi sa imuo. di man sa ni barikos makoy. Aw dili pa. Pero padong na gyud na. Kay nay Sa una ng mga ugat nimo dili man buhi. Pero karon tana na perting buhi ang ugat ta. Ma, Huh? Ni-excuse kas piiron? uday. Sakit akong tiil ko. Ngano man? Ang butani ngulngul man. So ani ra ka diri sa classroom? Uday, maghuwat ako nga mabalik mo. Naman say ubang classmates na tugod nga anhira kay wa makadag PE uniform. Sige. Bianti ka ha? Sige, day. Klang-klang. Mura man og mas nanagko ng mga ugat nimo ron. Mausabi tayo ako nabantayan, ma. Kahi man kun kag uday. Astang kamot nimo gikan sa abaga hangtod sa imong pad. Nang kawas man ang ugat nimo. Ang buta ni Maui. Wa man nun tani ato. Kalit raman ni panggawas, Niyan sa man, sakit ba? Di man sa noon, pero naguol ko kay basig. Dili na maduol ang ako mga classmates na ko ba? Klaro man kay Nikod. Klang-klang. Uy, haybog duulik lang kang ha. Kay matransfer na gina siya sa pagkahok. Kay na, iyang mga ugat nagawas na. Pero siya incredible hawk. Sama mo ay! Ground ka mo ay! Uy, day. Ayaw doon na sila pinawa ha. Pasagdi na sila. Tuyam. Tuyam. Mag-usa na kasi man nga wa kumusod sa among klase. Kay mauwaw ko sa akong kahimtang. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unyang pangutana. Tinuod ba ng pas mo sa ugat? Posible ka nga ang hinungdan maong nanggawas ng akong mga ugat sa kong kalawasan. Kay kusog kay kung manghukas kada humandayon ako sa akong buhaton, ilapi na akong gikan kong mangluto o mamlansya. Ikaduhang pangutana, nganong sa akong tanaw, mura man og nagkaanam siya og kadako sa pagpanglabay sa mga adlaw.
Dili man siya sakit pero mutukar ang iyang kasakit kung tingbuknaw. Angay ba kung mabalakan ni ini? Ikatulong pangutana, naghunahon akong magpa-check up pero mauwaw ko. Pero doon na pa mo ikasuggest na ako nga tambal o pwede na akong suwayan? Naghunahon na manggut ko nga basig madara ni og tambal pa. Ikaw pa to katapusan. Bisan kisa imong pangutanon, dili git normal ang pagdako sa akong mga ugat sa kamot ug paa. Doon na kanila ing hinungdan. Kinahanglan ba kong magpa-check up aron sa pagsiguro? Unsa man sang tasiyas doktor ang among atuon? Doon na pa mo ikasuggest nga kanang dili lang unta kaayo mahal. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, klang-klang. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Anay na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mga buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga every step forward no matter how small matters. Wala nga bisag ginagmay lagod basta kanunay dagko kay kag lakang nga tulor ka lakang gikapoy na ka. Ay usa nga hinay kayo mo lakang pero lahutay ba? Paan maguning kining kinabuhi di maguning og lumba og kisay paspas. Lumba di siya og kinsay makasustain, makaantos sa mga pagsulay. Ang kana ko nung success sa kinabuhi, sus taas kay percentage ni nga agi nag-failure. Why mas successful aning kinabuhi agwa mo agi og mga kakulian. So, bisag hinay-hinay, basta kanunay. Okay? Ang atong magtatampo karong adlaw si Klang Klang. 17 years old, taga Cebu City. Mahitungod niyang problema ni Klang Klang sa iyong mga kaugatan. Bata pa man kayo ka Klang Klang, oy. Pila pa edad ni mo? DC City. Oh, DC City, nag-short pants man ko. Cebu City. No, kisa may mga naa sa Cebu City. Naghanap bang mga Dr. Arcio Omar. Musta naman, Mar? Thank you very much sa imong gihatag nga husky nga iro. Nalingaw kay ko Dr. Omar Arcio. Dr. Edwin Mingito, hapit na bang nung birthday. Imbitahan niya mi. James Trucio. Dr. Iman Trucio. James, unsa kumusta naman akong sakyanan diya? Maayo pa ba na? O atong mga kaubanan diya sa Vicente Soto Memorial Medical Center, akong kanhi mga kauban. Oy, kumusta si Nisi Torres, Kumusta na Nisi, Guwapa pagyapo ka. O mga tanan ng empleyado diya sa Vicente Soto Memorial Medical Center, o tanang empleyado sa Psychiatric Facility nga nasa San Nicolas, o diya sa Brotherhood San Nicolas Health Center, diya sa Buntores Street, no? Kumusta naman tanan mga nurses o mga staff diya sa San Nicolas sing Dakbayan sa Sugbo, mga mountain barangays diri, daghang kayong minaw nato, no? So going back to the problema ni Klang Klang, unang pangutana, tinuod ba ng pasmo sa ugat? Posible ka nga ang hinungdan maong nanggawas ning mga ugat sa akong kalawasan kay kusog kayo kong manghugas kada human dayon nako sa akong buhaton, ilabi na kung gikan kong magluto o mamlansa. Akong tubagan kung gikan kani ka sa usa ka mainit nga lugar, ayaw dayon panghimasa or pagkaligo. You spend a little while mabalik sa normal ang imong body temperature para dili makalitan ba, Mainomdom na imong ko dito, mawalagi daghang kayong bato dito sa akong farm dito sa Kantawan naga, ingon to dayong mga panday na kunok, ato ning sunugon og tire sa auto, tinod pagko kayong bato, gahi kayo. So, sunog. So, samtang init pa kayo ang bato, advice to sa mga panday, bubuan na yung tubig. Pag bubuo sa tubig, nga init kayong bato, humok na siya, masuhon, nga magdugmok na. So, yung nahanarap mo na itong lawas, no? Bisa kanang kakuan mo ng karaan bitaw nga lamparilya, o Petromax sa probinsya, init kayo ang bildo, matpiskan ka ng tubig, posible mo crack. So, mga na, akong sugyot nga to sa mga tao nga
Manarbaho lagi, manarbaho man kita. Abrupt change of temperature is not advisable, ha? Ngayon, kanalaging mga boxer, dok. Kanalaging ng mga boxer, yung naka-retire na, nagkasakit ng Parkinson's disease. Kurog-kurog na. No, kan mga athletes, no? Body conditioning nga pala, mapunang ilang body conditioning kaysa kitang dili kita na yusto nga mga pag-exercise kada adlaw. Hindi man na sa imong the usual nimo nga activities of daily activities ba? Ang anad ka og kanang extraneous nga mga buhat. Kung di ka anad, dali ka masakit. Kaduhang pangutana, nganong sa akong tan-aw mura man og nagkaanam siya og kadako sa paglabay sa mga adlaw. Dili man siya sakit pero mutukar iyang sakit kung tingtugnaw. Angay ba kung mabalaka ni ani? So mabalaka, yes, mabalaka. Kay naamagod po tayo gitawag og kining tingtugnaw hypothermia. Natay gitawag og hypothermia. Or sa may atong normal body temperature. Ang atong normal body temperature is 36.5 to 37.5 degrees Celsius. Kung mulampas sa galing mga 38, 39 man ang febrile ka, hilantan ka. But, kung ubos ka din sa 35 ang imong body temperature, mag-develop kang hypothermia. Mo na yung mga problema sa mga tao nga naada sa mga tugnaw nga mga lugar. Labi na nga nang naay mag-yelo, mag-ice, mag-snow. So, makuan magud ang imong mga ugat-ugat niya ani. Binagwa ka maanad. So, naay mga tao yun nga, mabalakal ka niya ni, kay si Bakulag magrabihan ng pagka-epekto sa imong mga nag-supply mga nerves ng napita. Sunod nga pangutana, nagunaw na akong mapacheck up pero mauwaw ko. Pero doon na ba ko'y ikasuggest na ako nga tambal, pwede na akong suwayan. Una, nagunaw na manggug ko nga basin madala ra og tambal ba? Magpacheck up kag neurologist. Neurologist ang imong duulon. Neurologist. Medical doctor ni sila nga nag-specialize sa mga problema sa atong mga ugat-ugat. Natay dosi ka cranial nerves, natay mga peripheral nerves, daghantang mga kuanya, o naani mga vitamins nga kinahanglan nga mo function ni sila sakto, no? Nga ika-recommend nya naani mga exercises nga angay buhaton, no? Ang manigitan kung ikaw kulang ka og mga vitamins sa lawas, ay B1612, thiamine, palidoxin, cyanocobalamin. These vitamins, these are necessary for nervous system. Deficit aning mga vitamin B complex especially, maka-result ni siya og dali kapuyon. Ang imong mga muscles way kusog. O niya, ang imong mood medyo labail kayo, dali ka sa puton, dali ka man-depress. Magka-develop kag mga gastrointestinal problems. So these are possible mahitabo kung kulang kag mga vitamins, no? So naghantag available na diya sa inonta butika, ready-made nga vitamins, pero makuha ron po ba yung mga vitamins sa mga pagkaon. Asam ni makuha ni mga vitamina, mga fatty fish, mga nuts, mga guava, tomato, chocolate, na siya, strawberry, wamin ito strawberry kay dito, daghang bayabas. Green leafy vegetables, mga dairy products, pwede ni siya. Banana is very practical, ay rich ni siya potassium. Kung kulang ka og potassium sa lawas, dali ka ma-stress. Apektado ang imong pag-discharge sa imong hugaw. So, mga na ang mga consequences, no? Ikaw pa tapos ang pangutana. Bisan kinsay imong pangutanon, dili gyud normal ang pagdako sa akong mga ugat sa kamot ug paa. Doon na kaha ni laing hinungdan. Kinahanglan ba kong magpa-check up aron pagsiguro? Yes, neurologist ang imong duolon. Unsa man ang kay kasing doktor, neurologist. Doon na ba may kasuggest nga kanang dili kayong mahal? Well, ang kini mga kami mga doktor, no? Mo charge gud po kay usahan may palit na mo gasolina og di may mo charge. Mahal na mo gasolina ron. Pero kung gusto kang dili kay mahal nga mga doktor, kana sa mga government hospitals. Kay sulduhan man na sa mga katong gobyerno. Pero mari kag private nga mga nag-practice nga mga medical doctor, nga neurologist pananglitan, mo charge ka na. Pero I do not know with the other doctors. Ako sa akong style, specialized charging mo ko. Anak ko yung basic. Pero kung tanawag kayo na akong, huwag yung kay kwarta na, kailahan man na to.
Kanaganin ako gihimo, taga-takang samples, pag ako ka pabayron sa saktong yun nga angay bayad, nga advisean taka nga, kung mahimo, adto lang ka follow up sa government doctor, no? So, dili na dili na pugod tanahon kay way kabayad. Adi po nasakto. Ha? Okay, so now nakasabot ka sa kung gi-speaker nimo klang-klang dili sa Cebu City, na ka Cebu City. Ato sa Cebu City Medical Center, na si Mayor Archibald, magura ba nag-meet ato? Musta naman dahil si Adrian Lee. Ang atong in charge sa redistricting ba to? O si Ma'am... nalimot ako. Kauban ako sa mga anti-medicancy group, no? Ma'am Beth Ganob na pa baka siya sa City Hall. Wala, in-out na kay nakutlo. Klang-klang, once again, ako si Dr. Rene Obra with atong nilimbatahan. Thank you very much sa mga kanunayan ng pupaminaw sa atong RMN program at tag-greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak ramen. Daghang salamat o mayungan.